Hi mga pangga! Yes, I'm back. Okay? So karon nakadawat na pud og nakadawat na pud og certificate with honor certificate ang akong pag-umangkon. Ayan no, si Dandan. So karon ato siyang i-treat kung sa iyang gusto na snack. Ayan. Okay? So yes, ato ang pangutanon. Hi Dan! Congrats! With honor de kaday? Oh, Kada sa to gihatag sa inyong teacher ang certificate. mag-ulang. Bago lang di ay. Happy kay ka. Congrats Dan. Anya Dan kay kuan man Dan. With honor mo ka Dan. Sa man mo gusto ka auto. Burger. Haba mau. Sa? Burger. Kusga. Burger. Burger wala pa may sweldo. Burger na may kuan diha, na may burger nga pandiha. Tangan to peanut butter gusto ka? Tarong ba? Muanta ka ha? Kada lang. Special man ka, with honor man ka, kada lang. Butangan na galo. Ay, kanang battery. Then, mukhang okay mga ga, so narana humana og prepare ang atuang sana burger no na merienda for Dandan. Ayan. So again with honor siya no, bright yung bataan ni. Padayon na Dan. O karon, yes, first time guest no, si Dandan. Ayan. Makita na ko si Dandan. Hi Kapangga. Ano lang? Hi, Kapangga. Char. Dugay na siya gusto mapil sa akong video na mag-collab daw nito. So karon with honor man siya, so mga on may pan, burger pan nga na ay peanut butter. Ang iyang average kay 91. Palakpakan nato si Dandan. So karon mga unta. Okay, sige Dan, kauna Dan. Kuha ng isa, yung hotdog. Lamig Dan. Lamig. Parang ba? Gibidyo beta ka. Kay apil mo ka sa akong vlog. Katawa lagi ko. Lamig. Tarong ba? Sila sa Dan. Tamis. Tamis? Uli halang? Wala! Lagi hulot gud niyo. Wala Dan, isugan ni mo Dan, oy. Naman to'y sili. Kini wala man ni sili. Basig na bali. Nagbuang na. Wala, halang. Wala kayo, wala halang? Boy. Prank gone wrong, guys. Ahak, malas. So, walay halang, guys. Lahirasad. Actually, gibutangan akong kuan. Gibutangan akong sili, no. Ang iyahang bread kanina. Pero siya, wala gito siya na feel nga halang. Lahirap pud ka Dan. Kabalo ka sa itong sili? Ha? Color green. Color green. Nara, nga na itong sili, Walay halang, isugan mo doon, Nahurot na ni Dandan. Oh my God. Nakagito siya sili. Gibot nga na ako siya sili. Pero wala daw halang. Hurot daw niya. Wala gito siya na feel. Prank gun raw.
No, mag-isod ning bataan eh. Unsa day nga sili ang dapat makatalaban ni. Ukaw na nagtiwas. Kini o kay daghag kuan peanut butter. Kana ayo na kay ako gamay na tanawa very good. Kana mo ni mas daghan. Kana ko ang gamay ni. So, mga sabi guys. Anyway, congratulations sa Dandan! Yay! Keep it up, Dandan. Ay, ikaw na bye. Bye, Kapangga. Bye, Kapangga. Okay, guys. Bantog ra di ay wala siya nahalangan. Kaya tanawa ra gud ni hang suka o. Ita mo na. Siya daw nagtimpla ani. Siya daw naghimo ani. Kita man siyag mangga kay nangon mig mangga ganina nagkuha siya suka. Yeah, gisukaan ang mangga. Tanawa ra gud. Ano i-prank ni mo halang-halang? Di madutlan. Lahi ka doon. Isog ka doon. Bantog na prank ka doon ka guys. Palpak.